Change my heart, oh God. Nagmuntag na igsunan, tibok na akong sayuta. Luzon, Visayas, Mindanao. Ingon usab sa mga OFW nga diin sa Middle East, daghan kaya itong mga kaigsunan da, mga Cebuano, Bisaya, ug uban pa nga dapit. Ning kabuntagon ng kaigsunan, nagapadayon kita sa pagtuon sa pinagi niining balang kasulatan, mensahe sa atong kinabuhi. I-greet na ako mag-igsunan usab diha sa Iligan City, akong mga higala, mga kaigsunan, akong pamilya, sa pamilya Lagumbay. Yung sa MACPA Federation, mga PUA Association, great na ako diya, ibig sa Iglesia Tambakan. Lipat na mo ito sa unahan, mag-igsunan sa pagtuon sa balaan nga pulong, nga din, ang yun ko kamo sa pagduko sa atong ulo, aron sa pagkampo. Among magkagahom nga Diyos amahan, na ikaw sa trono sa grasya sa kalangitan. Ginoong Diyos, ani-ano sa kami, magatoon sa imong balaan nga pulong, kini nga makahatag ka namo o pagtulunan sa among pagkinabuhi samtang aniya pakimi ni kalibutan. Tabangi Ginoo akong mga viewers, mga subscriber nga di usab aduna sila mga suliran silang kinabuhi. Atagi kasugbaran Ginoo. Tabangi ako Ginoo sa kanunay sa kalap sa espirituano. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kisunan, nining kabuntagon atong tun-an ang sinulat ni Apostol Pablo. Mabasa diya sa Filipos chapter 4 verse 11. Dili nangingon. Dili nga magmahay ako tungod sa akong kawadon. Kay ako nagakaton man sa paghaigo sa akong kagalingon sa bisan unsang himtang nga akong mahimutangan. Mga kaigsunan si Apostol Pablo, nagasulti siya sa iyang kinabuhi nga din wala siya magbahay, siyang kaluwaton. Igo na sa iyang mga kaigsunan nga di sa iyang kahimtang nga himutangan kung unsay naa sa iya. Satisfied siya. Mga kaigsunan, minahal ko minigugma. Ning kalibutan na usahay, aduna usahay atong pagbati sa atong kagalingon nga din mangandoy kita sa mubutang material. Apan dili nato sa maabot mga igsunan, gumikan, wala pagihatag sa pananggihatag sa Ginoo. Ang importante igsunan sumala sa sinulat ni Apostol Pablo, ang maong pagka-kontento o igsunan, contentment. Ang pagka-kontento sa usa ka tawo, ana diha ang kalinaw, siyang huna, kalipay siyang kasing-kasing mga igsunan. Kaya nga naman, kontento naman siya magsunan. Sama sa usa kaliwati mga igsunan ng ilustrasyon sa Proverbs chapter 30 verse 15, diri nagingon. Ang alimatok may duha ka anak nga bayi nga naga singgit, hatagi. Adunay tutulo ka butang nga dili gayud matagbaw. Minahal kong igsunan nga ay ilustrasyon partin sa ato pagkinabuhi ang importante sa pagkatagbaw. Usa ka hari mga kaigsunan nga din tanan kaniya, tanan mga butang uban pa nga bahan di anon. Usa ka hari nginganlan siya haring Akab. Di haring Akab mga kaigsunan naibog sa parasan ni Nabot. Mga kaigsunan, mabasa kini sa atong sugilanon sa unang hari chapter 31 1 to 13 mga kaigsunan. Si Haring Akab magsunan, naibga niya ang paras ni Nabot. Gusto ni Haring Akab nga iyang paliton ang paras nga gamay luna ni Nabot. Apan, si Nabot ni balibad, wala siya musugot, wala niya gibaligya kang Akab nga mong hari sa Israel nga diin kabilin-bilin sa ilang katigulangan katong gamay nga luna, busa wala niya biligya. Gusto unta ni Akab nga iyang paliton, dubli pa, ibaylo pa, apan gumikan sa kabilin-bilin sa ilang ginikan katigulangan, wa niya ibaligya sa mga tanya. Usa mga kaigsunan. Si Haring Akab ni paulis ng balay na masulubon.
Naghigda siya katakilid, mukao, wala siya ganahig kaon, bisag sa pag-inom sa tubig, wala siya. Gumikan siya yung pagkahari nga wala niya matuman ang gusto nga makuha ang gamay nga luna nga para sa ninabot. Nakita sa asawa ni Akab si Jezebel nga na kuul ang iyang bana kung unsa hinungdan iyang iputana. Unsa may hinungdan? Ano ang kamukhaon o inom? Ningon si Akab among hari. Kan atong kasikpit ya gamay nga luna wa pa gyud giha baligya kanang sa dublihon kanang kang nabot na parasan ingon siya ikaw ba guol hari ka gud ngano maguol ka ugma imaimo na ng parasan ni nabot mga kaigsunan ang ita pa maagi si Jezebel ang iyang asawa para maiya jud ni Akab ang gamayng luna ni nabot naghimo siya sulat. Kung sa ito yung magpasulat against kang nabot, unya timrehi ni, kining mao nga papel, kay ugma maimo ni. Unya mga agsunan, hatag ang maong sulat nga ito sa katawhan, noong nasulat dito siya nga sinabot, supak sa hari sa Diyos, sa hari sa Israel. Nga suko ang mga tao, nagbayad sa udo ka tao, nga din para sa pagpatay kang nabot mga kaigsunan. Luoy ang kahimtang ninabot mga igsunan. Sa ikapobrihon, ang iyang paras nga wala na obligya nga kabilin-bilin silang tigulangan, gikaibgan sa maong hari, mao siya Akab. Ipapatay siya, gibato siya mga igsunan. Apan mga igsunan, nasuko ang Ginoo sa gibuhat ni Jezebel, diha kang nabot. Ug unya mga kaigsunan, diri sa 23. O may tungod kay Jezebel usab namulong siyuba nga dayon ang mga iro mga kaon kang Jezebel tupad sa kuta sa Jezreel. Amat gipatay usab si Jezreel sa Ginoo. Ang iro nagakaon diha kaniya ang iyang dugo gitilaan kang Jezebel. Apan mga kaigsunan sa bubong sugilanon si Akab naghinulsol siya sa mao nga hitabo usa naluwas si Akab. Apan ang iyang asawa mao instrumento sa kamatayon ni Nabot gisulutan sa Ginoo. Ayang dugo gitulo agi tilapan sa maong iro. Usa nag-ingon diri mga kaigsunan sa Hebrehanon chapter 13 verse 5. Bantay ang inyong pagkinabuhi, mahigawas kini sa pagkamhigugmaon sa salapi ug himua ang matagbaw kamo sa inyong mga ginabatunan karon kay siya gayud mao ang nag-ingon dili ko gayud kamo pagakabsan sa pagabiyan. Mga minahal kong sunan, gumikan sa atong dili pagkakontinto sama ni Akab, iya pa yun giko ang gamay nga parasan ni Nabot. Nagpasulsul siya siyang asawa nga si Jezebel nangitag paagi aron maiyal yun. Ang pagkakontinto sa tao magsunan igo na kamingon Ginoo dili ko kamo biyaan sa inyong gikinahanglan. Kay Ginoo nasayon sa imong huna sa imong kasing nga din kung unsa ang imong handong sa imong kinabuhi. Mingon na Ginoo sa Matthew 6 verse 33. Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be added unto you, mga kaigsunan. Muna sa Ginoo. Unahon lang na ito sa pagpangita diya kanya. Kaya ang tanan mga butang nga imong handom sa kinabuhi tagra. Muhatag ko ilustrasyon ninyo mga kaigsunan. Nga din ang usa kaliwati mga kaigsunan, may ang kahimtang diya sa ilalom sa kasagingan. Bugnaw kay ang kahimtang. Samtang nagsulong siya, nakita niya ang usa ka agila naglupad-lupad, ug unya og siya gusto siya mahimong agila. Tuod man nahimo siya agila. Sa diha dunay buto sa pusil, hapit siya maigo sa iyang kaugalingon may gan ang pako dalan na tapsingan sudan. Nagaingon siya, kaya hay kaysa mga ngayam manira lang siya og langgam, sama ka nako, kakwa siya, kakaon siya. Gusto ko mahimo mga ngayam. Sa diha mga aksyonan, nahimo siya mga ngayam,
Sige siya paabo, sige libot-libot. Walay langgam naglupad. Wala siya nakuha, mga kaigsunan. Ug unya samtang siya naglupad, nasudo niya ang bato daplin sa suba. Kahayahay kay kahimtang sa bato. Ingon na po siya, wala siya katagbawan. Mahimo kong bato, gusto ko mahimong bato. Kaya ba ang pilasyon gila, no? Nahimo siyang bato, mga kaigsunan. Ayahay kayo. Lami ayang posisyon siya, kaya pa may bagyo po yun. Niabot ang bagyo, niabot ang dakong baha. Ang siya nahimong bato, gibanda-banda siya sa daplin, antod na takitan ang iyang karto kaliwasan, ningon ni siya. May pa, mubalik na ko pagkaliwati, may pa dito, may pa akong kahimtang, nibalik siya pagkaliwati, magsunan. Mga aksyon, kung kuha na ito pagtulunan, magsunan, ang dili pagkakuntinto sa kinabuhi, sahay, mabot sa dili mayo sa atong kagalingon. Ang uban, magpugos na lang kamo, ngita mamagi, para makabot yun niya ang iyang tumungdingwa. Paabot lang ta sa Ginoo. Kaya ang tanan mo tang igaduga, adunay siya, siya isad. Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be added unto you. Inatunta mga kaigsunan, kini nga mo mga mensahe, makahatag ka nato pagligon, sa pagkuntinto sa atong kagalingon. Mingon si Haring Solomon, ako, na tao nga hubo, pauli sa ako hubo. Inatunta, nining habubo nga, mensahe, hining kabuntagon, makahatag na itong pamalandong sa ngalan ni Ginoong Hesus atong bugtong pasuluas. Amen. May buntag kanyang tanang. Change my heart, oh